Patay ang empleyado sa Senro sa Samal Island human gi-ambush samtang pauli kini sa balay. Ang airport ni Jandy Esteban. Pila na lang unta ka metros makauli na sa ilahang balay sa Purok 1B Barangay Peña Plata sa Samal Island ang biktima nga si Florente Dodo Coronel, ang Supervising Environmental Management Specialist sa Senro sa Samal, dihang kalit gibanhigan. Sumala sa investigasyon sa Igacos PNP, pauli na si Coronel samtang nagmaneho sa iyahang sakiran gikan sa trabahoan kagahapon sa udto. Dihang kalit kining gipaarakan og bala sa wa pa maili mga sospek nga nakasakay sa wala pa matinong sakinan. Wala pa makontento giduol sa laing mga sospek nga sakay sa motorsiklo ang biktima o gitiwasan. Daghang samad pinusilan ang naangkon ni Coronel, giswayan pa kini og dala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Accordingly, sa mga witness, nagatang na ditong dapita sa closing. Tapos moto kapag ini gidikitan siya dito. Sa mga kita ning duol pa daw to, so murag nagfinishing or kanang gitawag na to gitiwasan. Gireklamo kaniadto ang biktimang si Coronel sa pipila ka mga negosyante sa aligasyong pagpangilkil, pero iya kining gipanghimakak. Siya usab mipasang atog reklamong korupsyon batok sa pipila ka dagkong opisyal sa Samal Island sa ombudsman. Ginapalaw man pa sa Igacos Police ang investigasyon aron masayran ang motibo sa krimen. Doon na natin ginatanaw, isip empleyado siya sa Sindro, so init man po ng opisina. Di kini mo maiwasan na kay maligsan. So, ang uban nga gulo, ang uban ginatusi. Ginatanaw na sa kapulisan ang mga CCTV duol sa pangitabo aron makatabang sa pagsulbad sa kaso. Midumili sa paghatag og pahayag ang pamilya sa biktima. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.